Walay hunong ang Talisay City Comelec sa pagpahigayon sa ilang off-site registration sa usa ka mall. Karong adlaw magpadayon ng off-site registration sa ka-mall sa may barangay Bulacau, Nagpadayon sa Talisay. So gad sa Agosto 16 moabot na sa 60 ngadto sa 90 ka mga tawo ang nakaparehistro matag adlaw. Subay sa mga off-site registration nang hinaot si Joseph Buak, ang election assistant sa Talisay City Comelec. Malikaya na ang pagtasok sa mga tao nga gusto moapas sa pagparehistro nga motapos na karong Setyembre 30. Ipahibaw niya nga magpadayon ang ilang off-site registration bisan sa adlaw nga gideklarar nga holiday. Kagahapon adlaw usa ka inhinyero ang nakahigayon sa pagbalhin sa iyang presinto sa Dakbayan sa Talisay gikan sa Dakbayan sa Subo. Ay busy sa trabaho. Yeah. Ang opportunity nga. Yes, ma'am. Nindot nila kay ihalin di ba? Dira kay busy po. Dili sad. Plano namo is ang first step ang atong pag-query kung asa na-register ba ang isa ka tawo is ato sa obos. Okay, then diri sa second floor atubangan sa handyman ari na ang capturing ug ang log. Okay, expect man mi nga usual nga taas og linya is katong magsuwat pa ang over fill out ang isa ka tawo.